Ano, bat and balls. Grabe, dakua guys. Ah, Tutoy sa baka. tutoy sa baka. Bulalo guys. Grabe, dagkua. Bati kayo, no? Tapos namia ni guys. What did he say? Happy. Sang subo. Welcome back mga studio to another video for today's episode po. Kakain tayo dito sa authentic uti ng baka na sikat dito sa Tagbilaran mga studio. Pupuntahan natin yung restaurant nila. 22 years na po nagbebenta. Kaya excited ako dito mga studio at excited ako na titikman yung kanilang authentic utin. Mayroon din silang balbakua at mayroon ding bulalo. So ayan mga studio, let's go! Ganda ng sikat ng araw ngayon mga studio. Another day, another mukbang. Mga studio, nandito na tayo ngayon sa Dante's Restaurant. Ayan o. May buntag niyo sir, ma'am. Buntag, sir. So, mo na ilang mga pagkaon diri guys. Bay-ubay gyud sila tinda diri nya. Kanindot ani kay taon na sila. Since 2004 na ni sila diri. Legendary. Legendary na kay na kananan ba. Nya mga barato ra kuno kay ilang mga pagkaon diri. Diri ta sugod guys, unsa ilang mga kuan diri. Ito yabli ha. Saan ni siya luturo to? Tinulang isda, sir. Tinulang isda. Yes, sir. Marilis. Oo. Tag 70 ang luwa. So kani siya ma'am. Pili natay kuan trap. Ano, sir? Lapaklay no? Paklay na baka, sir. Baka ni siya nga paklay. Yes, sir. Yang serving ate. 50 lang gyapon ang serving, ano, sir? Si Quinta barato ra kayo. Sir. Tinta diri. Kani siya ma'am? Beef stick, sir. Unod sa baka. Sagol-sagol gid ay. 50 ra gyud mo. 50 ang serving, sir. Bratuha ra no. Ang kani siya ma'am. Pork stick, sir. Unod sa baboy. 50 gyapon ang serving. Mga unod na ni siya. Yes, sir. Barato kay guys silang set 100 guys. Pero akong yari gyud diri. Lah, kani oh. Unsa ni siya te? Sa baboy, sir, mo niya mo basoy diri sa buhol. Basoy sa buhol oh. Yes, sir. Yes, kwinta gyapon ni te. 50 gyapon ang serving, ano, sir? Biha. Pangmasa kay sila diri guys. Mo ding daghan kay malit diri no. Until unsay oras niyo mag-open diri te? 6 a.m. to 8 p.m. sir, gabi, sir. Yes, Sir. kani naabot sila ilang. Dagbuha ko na nito. Manolo, sir. Pila po natin? 150 ang buo ka na, sir. Dagko po kayo po mga tulan sa Yes, baka. sir. Yung sabaw ba? Oh, dagko. Uy. Ano na yung mga tambok-tambok ka lang siya? Na yung mga fats, no? Wow, kanaw. Nagkubukok. Dagkog mukupot. Bati. Kani, unsa po ni siya, te? Kani, te? Kani, sir, dinuguan. Ala, kana, may lami, Sa oh. baboy, sir. Sinuguan. Maskaraw, tinahin, sir. Sagol na ni siya. Yes, sir. Pero akong nakita Andre sa inyo, te, kato yung mga bat and bulls, mga dagko kayo ba? Ayun, sir. Ano na siya? Naara to, te, available? Sir. Ano, sir? Dara, sustan ni. Ano, bat and bulls? Grabe, dakua guys. Mungkin ni siya authentic te. Yes, sir. Authentic diri sa bukol. Nagkuha authentic de ani de. Authentic. Pila po ng serving nyo ani sa 150 Inyong kuwan. lang ang buo ka ni, sir. 150. Gratuha no. Grabe guys. Tagbaw gi kani. Napon may mais diri te. Sir. Bati kay kompleto. Kanang uban ko no te. Kani unsa po na siya te? Kani, sir. Nabuti, kuhan, sir. Panit, di mo Tutoy sa abot na. baka. Oh, kana oh. Tutoy sa baka. Tutoy sa baka. Gatas-gatas ni, sir. Pagatas din ni. Panit mo sangko. Unsa ni mura ni siya soup number 5 no? Yes, sir. So style po.
Kada tutoy pa na, boss. Tutoy ka po sir. Hmm. Kaya panit. Napo tayo panit. O naman day kuan po do kanang May man. Balbakwa. unsay pangalan na kanang Panit, sir. Ah, yan eh. oh panit po do. Kanaw. Bulaklak. Bulaklak sa baka na siya. Dagkua no. Ah, wapo kay guys. Muna to tilawan nun guys. Sige te, order na mi te. Murag lami na kay kaon te. So kana order na ta guys. Kani ato ang usa ka authentic na dagkua guys. Ya panit po dyan no. Wow. Bati guys. Pwede na po na ito. Pilag yan ni sir. O kana sir, pili pa na sir. Umok na siya sir. Tara ni sir. Ah, pati lataan na din eh. Oh. Sabaw niya, sabaw to no. Anak na sili o lamia. Kana grabe. Bati kay guys. Sus. Kuha oh. Waso guys, kalami oh. Ilawan na to. Tara. Order rin tayo magka-studio ng bulalo ni isa boss oh. Nagkuha silang bulalo eh. Say, kuha na. Tawag naman ni sir. Kani ako saray. Nito nga ba? Ana, ani unod dyan oh. Oh kana dagag unod oh. Oh kana sir. Bati kay no. Sus. Sabaw sir. Almi ah. Let's go. Ito yung mga nabili natin guys oh. Ito yung kuhan guys, yung parang chicharong bulaklak ba. Oh? Chicharong bulaklak sa baka ni siya. Oh, dako kay guys. Ya, fatty ba. Eh. Napoy ko Andre guys, panit pod. Ah. Panit. Ya, kani gyud may gwapo kay guys. Ah, dako ah. Tarang utin oh. Tik, utin tik. Oh. Sus, lamia ni guys. What did he say? Kapit. Kapit ang pasok. Ah. Let's go guys. Ato na yung tilawan no. What did he say? So tara mga studio, hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara. Grahan na to ni. Dirita una mga studio sa... Oo. Muna yung bulalo. Nagkuha rin guys. Sabaw sa ta sabaw. Mia sabaw lang guys. Nainit pa kayo ba? Wow. Ah. Mia. Nga ako sa buhol guys, diri ko sig palit ba. Kami ayo. Namde boy, kuan doy. Mun maro. Ha? Oh. Mun maro gyud guys. Kani atong kuan day okay, kuan ni siya mais.
Mm. Ang nga kit-kit eh ba? Pero mga studio, yung gusto ko talaga dito sa Bulalo, yung mga taba. Hindi ko mapigilan kumain ng taba mga studio. Yan oh. Mm. Sabaw. Dito naman tayo mga studio sa kanilang bulaklak. Bulaklak ng baka. Sa tarungon sa nato kay maraglisod kay kauna. Ano yung mga fats? Oh, sudo eh. Wah. Ito yan ha. Wah. Bulan din siya bulaklak. Na nakuhaan dyan. Lasa ka ng fried ba? Pero humok na siya. Bali yung ginagawa nila dito mga studio, kinakat nila to kuhan ba, kanang bite size para madali lang kainin. Sa atin hindi ko minakat kasi sarap ang studio. Wala ganito ba? Nagunting nila mga studio para madaling kainin. Yan. Tapos, sabaw. Lagyan natin ng sili. Dito na tayo magsuyo sa kanilang pangmalakasang authentic uti ng baka. Ito ata yung bulls, ito yung uti no. Ha?
Ito pa barugon. I got this. Makan kani siguro ba? Mas malambot yung balls at saka yung taba para doon sa ute, no? Kasi balat yung ute ba? So pag iniwa to na maliit, sobrang sarap na nito ah. Panalo ang Jojo. Mm. Yan yung mga fats. Ito yung mga fats mo? Fats. Tapos sili. Gusto nyo? Isang subo. Hindi, subo ang dami. Ang studio, grabe, ang dami kong nakain. Hindi ko maubos lahat. Ang laki. Yan o. Coke, papahili sa itong ito na to. Panalo dito mga studio sa Dante's Restaurant since 2004 pa sila. So 22 years na sila mga studio. Ang daming mga bumibili ba. Hanggang yung oras nila dito 6 AM to 8 PM. Tapos umaga maubos tapos mag-add na naman ng bagong luto. Sobrang pagmasa mga studio dito. Halos 50 pesos lang mga servings ba. Tapos mayroong 150 kung malaki yung gayat ba. So yan mga studio. Kakain pa kami sa next na stop natin. Kaya kita-kits po sa sunod. God bless.